Uy, di may hapit oh, ha mong kahoy oh. Wala kong kauban ano na. Muna kinabuhi na mo diri sa bukid. Aron nga libre ra ang pangkuan, sugnod, mangahoy na lang. Aron libre ra ang sugnod, mangahoy. Di magsilbi diri sa bukid, magtinapulan. Nanganglan gyud magkinugihan. Hi guys. Sige, matusok kinaron. Mga hoy miha kamay patanon sang ikog ma. No. Agay, hapit jud ko na igo guys. Mo ni basta mga kugihan. Oh, kugihan mga hoy. Ya dito gyud may agi oh. Dito pud may gikan. Ito, lasang. Yang pugos mo ginagdala ng tagas kuno kayo kaya ron di kuno gansi. Di gansi daghang sugnod. Oh, lakat-kat. Muna sakto gyud bukad-bukad among ilong ani. Exercise amo ha. Exercise. Oh, pahulay. Hulay saan gamay. Mabaro garon dili sa likod. Ah, goy Ginoo ko. Pila pa ka kilometro atong baklayon mo? Mga 2 ka kilometro. Muna 2 ka kilometro among baklayon, mga hoy. Kampinig mo. Oh, napad yung mga bayas lapinig dagko. Oh. May naluya ko ba? Ay, grabe ka hangak. Wala na may kasabot sa among baho. Humot na kay may, humot kay gikan mi nagharbis og guma. Trabaho. Siyarong may stress pa ka? Tabag karga. Muna akong anak nga Pina ka junior, pinaka sumusukol. Oy, dili gani guys. Ako mama kay pinaka. Pinaka. Wilak ba na akong mama guys. Lodita ba na akong mama guys. Pinaka siniligan sa iyang tanang anak. Ana man dyan na basta mama. Mao. Mama. Kusion mo nila ako kay maldita man ni. Di na malukdog ka lang mga ka. Bye bye. Thank you for watching. Akong kauban sa puton.